karon guys, mga unata kay ready na mag-atuang mukbang karon nga sa parisa na to ginamos. So karon mga unta ninyo. Lami din siya pari sa kuan ginamos ng saging ginuag. Lami kayo. Lami gani nga nito. Saging nga gunda butang ang ginamos. Harisag kamatis.
Hindi. Kamartis. Upat pa'y nakaon kali na to, busog na ta. Me. So kani di na natuod kon kay busog na naman takado da. Di na kaya. So karon salamat sa inyong pagtan-aw. Kayo kalimot sa pag-like, subscribe sa atong YouTube channel Pobreng Mulano Vlog. Thank you. Yeah.